Gamay na lang. Oh, hanlilitik. Luto ta. Ano hanlilitik kay barato ra ba? Tukag ka na ang pagkaon nga lamian pero barato ra. Kay gasto kayo. Hanlilitik. Tag 120 ra ang kilo ani. Depende sa imo ha pag-istorya sa tindira o tindiro dito sa merkado. Kini siya ako rin siyang nahangyo og 100 ang kilo. Kamerang duha si kailaan ni mo ay magmukbang niya. Amo ni siyang konsumo sud sa tulo ka adlaw. Ang itimplahan niya asin ra og gamay nga bitsin ra gud. Alam mo kayo. Ibutangan og gamay nga mantika. Asin na gamay. Taon po ni akong asin eh. Ano naglihit ng asin? Hala. Tunay isa lang. Totoo na ni gitaristang panot. Gamay nga bitsin. Buksan na itong asin, kaya mo gamay na itong asin. Check up ta, check up. Taran! Happy! May sabaw pa rin, kunti na lang. Tanaw na itong naunsa na niya. Bigon pa. Ito na siyang okayon para mag-mix ang iyahang dami ba. Dili pa mahurot ang sabaw yung siyang okayon para iyahang lumayan ba. Iyahang lasa masagol. Dili lang kayo ang ilaw ng lasa. Ito na siyang okayon hangtod na mo bas. Tudlo man lami ani. Dili man kay ang kini ang hanlilitik. Ang kaon nimo. Ang tudlo may imuhang tilap-tilapan dito amos imuhang tudlo ang lasa. Wa naman dai ni kuan. Wa na linabra. Mawi na ta. Muna mong sugno din eh. Dugay sad. Luto lang. Dug ako ganing mais. Kaya kayo taklong mo. Langgana. Pinaksiw. Lagaw o timbungan ng gagmay para sa akong first lady. Baw. Bange. Nare. Parisan og mais. Sauce. Panilap sa uga na ang uban na ni tangan og Sprite or 7-Up pero ako dili na ko magkuha na ni lami natural nga lami ni kanto dako ano siya tanang ang unod ani gamay pero lamian. Muna kadako yang unod. Kuha na siya. Aligi ini siya. Aligi ni siya. Aligi. Nah, aligi na siya. Ini balikan dia. Kita pa din yun. Hah? Hindi ko na rumakitan imong hindi ko rumakitan yung naong. Imo ba? Oh, kitan man. Dari betang tanang
Sige. Pagi na itig mo tunog ka par. Bigyan mo tunog ng grasya ha. Dua ka adlaw biyan inatong budget na ka. Ug di mahinaykan. Damay na lang. Huwag mo sa inyong gitaris ng panat. Di ganahan taon sa main oh. Waray man po ba? Ha? Waray din ang kura-ura. Burnyok ka na. Ha? Ano na? Burnyok na. Burunyog? Kasi mo lang burunyog? Nabutan na na. Kaya taga may luto pa. Ano pa luto? May? Mais pa. Papalit. Lamot ko. Mukbang extinction itagaan mo sa musilingan. Okay. I-extend ang mukbang itagaan mo sa musilingan og chipon cake. Ano yung ihuli? Tingnan na. Iuli na. Oh, yung lang ito. Kumugas. Ay, nakugas ito. Hugas ito. Ino lang may tubig dito mo ah. Hindi siya ba kay hurot tayo. Ano po? Dito po parang po dito ko nalate. Ano po dito? Apa yang ada itu? Mana pun? Ano, paano ko sila na? Udah. Tehek og pagkaon. Uli
Honestly, gan pud na imong karton Ang mga bilin, gamay na lang kayo. Ayaw yung sponsor na stand pa kay karton ko ba na ipakita ka tig stand rin na sulod mo yung hatan. Lamot na siya. Pakain na nga itong mukbang. Kaya ko ito. Kaya ka. Kaya ka mag-get. Wala taan sa bagong ka ng dog ko. Naway. Di malamoy-lamoy. Siya ng dog ko. Matulog ako. Ano na lang? Kamuti, gusto mo mga tagog stand. Loy ra ba ni kaya mong stand oh? Oh. Oh, yung stand oh, karton. Kita pa. Oh, dara mong stand oh. Oh, karton ra oh. Iana na mo oh, suksok na mo dira sa ibo no, kani nga buho. Suksok na mo ang cellphone dira. Oh. Muna na mong stand. Oh. Tignan, gusto din mo. Hatag og stand din na ah. Kaya daw ay kayo stand karton ra.